Mibisita sa probinsya sa Sugbo ang mga board members ug advisors sa Asian Development Bank kon ADB alang sa ilang familiarization visit aron sutaon ang kahimtang sa mga infrastructure projects nga ilang gipunduhan dinhi. Isip kabahin sa maong tour, nagpahigayon og usa ka gala dinner ang Kapitolyo isip pag-abi-abi sa mga opisyales sa ADB nga naggikan sa magkalin-laing nasud. Ato sa maong panagtapok, ilang nasaksihan ang magkalin-laing pasalida mahitungod sa kultura, turismo ug kaagi sa Sugbo. Ang Asian Development Bank, usa ka organisasyon nga nagtabang sa mga nasud aron punduhan ang mga proyekto sa gobyerno sa infrastruktura, ekonomiya ug mga social welfare projects nga makaalibyo sa kinabuhi sa katawhan. Matag tuig, ila gayud duawon ang mga dapit diin adunay mga proyekto nga ilang gipunduhan. Karong tuiga, nahibalik ang ilang familiarization trip human sa duha ka tuig nga pandemya ug dinhi kini gipahigayon sa Sugbo. And we hope your stay may be extended so that you can discover the beautiful natural sites, the historical structures, the culture and tradition of the Cebuanos. We hope also that you will visit our shopping malls and major stores and kindly add to the economy of Cebu. We will be most grateful, especially since we've had a 2-year hiatus of foreign travelers arriving here in Cebu. Matod ni ADB Philippines Executive Director Paul Dominguez nga karong tuiga gitinguha sa ADB nga matabangan ang mga dapit sa nasod sa pagbangon gikan sa COVID-19. Gawas sa COVID, ang ADB migahin usab og 200 milyones dolyares alang sa Typhoon Odette emergency response sa Pilipinas. This is the first organized visit of an ADB team or from the board in 2 years, and we are exceptionally proud to have made this visit to Cebu. It was important for the members of the board to come to a community and see how the Philippines and the Filipinos have been able to adjust and respond to the challenges of COVID. And I thought that the best example of this would be Sugbo. Sa iyang bahin, si Office of the Presidential Assistant for the Visayas Undersecretary John G. Gonzales miawhag sa mga local government unit sa Sugbo nga pahimuslan ang mga gitanyag nga loans ug tabang sa ADB aron makabangon sila gikan sa kadaot sa pandemya ingon man sa bagyong Odette. Let us take advantage of this rare opportunity to work together to rebuild a better Cebu and Visayas after being devastated by COVID and Typhoon Odette. I am confident as well that our friends from the ADB who are here with us for the last couple of days have seen the potential of Cebu. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.